patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Laing gituang insidente sa crime of passion na itabo ning bispira sa Pasko. Mag-live-in partner nakita ang adunay mga samad dinugaban sa may sitio YLA Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu, ganinang buntag. Samtang hinungdan sa mong insidente, gisusi pa. Siluan mayroon din na adunay live update. May Bob Lances, subo nga palandungon nga sa unang adlaw unta sa pagpamalhin og Pinoy-anan sa mag-live-in partner, nahimo na hinuong usa ka dugoong hitabo og naatul pa sa bispera sa Pasko. Daling gidala sa tambalanan ang mag-live-in partner kinsa pulos may mga sama dinunggaban. Unang gida ang lalaki kay nabantayan sa mga pulis nga nakaistorya pa kini ug daw milihok pa. Apan ang babay dead on arrival na sa tambalanan. Matod sa mga kaubang borders, nakamatikod silang may kasika sa kwarto sa mag-live-in partner sa ganihang buntag. Ang babae ganina na dunggan ako nga nangayog tabang si Syagit nga. Tabang nya. Pag abre na ako sa pultahan, ang kuan asawa sa tag-iyan nanuktok naunsa mo dira day nya amang gilili nagkadugo naman ang kuan nasa sulod ang babae. Matod sa tag-iya sa boarding house nga si Ulysses Sabrido, gihuwat na lang nila ang mga pulis kay nagduha-duha usab ang mga tanod pagsulod sa kwarto kay basin may dalang armas ang lalaki. Ang mga sakop na sa Mobile Patrol Group ang mipugos pag-abli ni ining maong pultahan. Ug dinhi naabta na lang nila ang babae nga naghigda na sa sahog ug gigakos kini sa lalaki kinsa nangayo og pasaylo ngadto kaniya. Matod ni Police Senior Master Sergeant Romualdo Anyana, investigator sa Police Station 4, nga walay nakaila sa mag-live-in partner kay kagahapon lang sila may balhin sa naasoing boarding house. Busa way nasayod sa background sa duha, apan nagduda sila nga posibleng usa kini ka crime of passion. Pag-abot sa naguna man ang MPG, pag-abot sa MPG, buhi pang laki, ingon nga nganong nabuhat ni mo nako nga Pasko mo daron. Maura na ang nadungog sa MPD nya. Sila diin diha sa sulod sa kwarto puros na samaran siguro og kuana kanang mga kuan ba kanang third party baron na. Wala raman labing man sila. Nangita sila kuan room nangutana dito mo kusubos nangutana sila mapabay bakante ko yan ako. O naay usa. Koto gi-check nila ang kwarto. Ako mao ni ang kuan patakaran to down tagon man. Ako pa lang gingnan nga kuha na ko inyong pangalan, tanan, ug ang pizza sa inyong pagpuyo, kay mamanang pasihan na mo sa inyong abang. So, ugma, pangayon ako inyong pangalan duha. So, wala na ko makuha ilang duha ka pangalan gahapon. Karon dapat unta. Sa kwarto sa mag-live-in partner, nakita kining usa ka quarantine pass nga nakapangan kang Hironsyo Pansoy ug mao'y gituhuan sa mga pulis nga pangan sa lalaki.
Bob, karon lang yung hapon na ilhan na ang patayng lawas sa babae. Giila siya nga si Mary Grace Abarido, 28 anyos, lumad nga taga Zamboanga, Sibugay. Base usab kini sa voters ID nga nakuha gikan sa iyahang mga butang dito sa boarding house. Apan wala pa masayri, Bob, kung unsay trabaho niya niini dinhi sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Samtang ang lalaki na ilhan usab nga si Heroncio Pansoy, 37 anyos, usa ka cook sa usa ka restaurant. Ug so far, Bob, mao kanang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob? Thank you so much sa Luan Mirondina sa imong live report. Samtang mga baligyanan ug pabuto sa South Road Properties nagmingaw pa karong bispera sa Pasko apan malaumon nga mokusog na niyang ilang halin karong pagsugat sa bag-ong tuig. Samtang kapulisan hugot nga nagmonitor sa mga firecracker related activities. Ano ang report? Kini ang mga firecracker display area sa South Road Property kun SRP habig sa Mambaling. Nagmingaw pa diin matod sa mga mamaligyaay nga labaw pas katunga ang diferensya sa ilang kita itandi sa miaging tuig. Gani na balaka sila kon makabawi ba sila sa ilang puhunan, hinuon malaumon sila nga mukusugra ang halin sa bag-ong tuig. Lahi gyud mingaw jud siya. I-compare sa last year mingaw jud. Mangingon tingali ka kung ang atong kuhaon ang ratio tingali, wa tingali katunga. Wa gyud katunga bisag kag 1/4 tingali inanara. Samtang ang presyo sa kwitis o whistle bomb tag 4 pesos. Ang Judas belt gikan sa 100 ngadto na sa 1,200 pesos. Ug nausay mga fountain ug ubang mga pyrotechnics. Malaumon usab ang mga negosyante nga magpadayon ang ilang panginabuhian taliwa sa lakang sa uban nga dili na kini. Duha man gud ang atong klase gud nga kon firecrackers o pyrotechnic. Ang firecrackers muna ang giingon sa presidente nga ibawal. Ang pyrotechnics dili kay even bisan asa sa dinhi sa tibuok Pilipinas, even Davao, nagpabuto man gani sila pero in a certain area nga naa diha dapita. Samtang may pahimangno ang Cebu City Police Office, Director nga dili magpasagad og pamaligya og pabuto sa bisan asang dapita ug ang paggamit sa mga pabuto. Ilabi na katong higpit nga gidili sa balaod. As a reminder, be cautious na lang, labi na sa kaning mga firecrackers. And then, also avoid using kanang mga improvised nga mga pabuto, kanang mga buga. Kay napud biyay mga disgrasya na. Lakip sa gimonitor sa Cebu City Police Office ang indiscriminate firing ug hugot usab gipahimangnuan ang kapulisan sa pagdili sa pagpabuto aron dili mahiagom sa silot. More so sa ato ang mga kapulisan, magbawal gid og maggamit og armas during sa time ngayon ana. Bawal magpabuto kumbaga using their firearm. Kay balo na ta, you know the consequences of your action if you will do that. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Malinaon og malampuson ang siyam ka adlaw nga misa di Galyo nga gitapos kaninang buntag. Ang report ni Femari Dumabo. Nagkaproblema man sa pagpatuman sa health protocol sama sa social distancing sa pipila ka simbahan sa Dakbayan sa Cebu sa unang duha ka adlaw sa misa di Galyo. Apan, napangitaan kini og solusyon. Hinungdan nga gihulagway sa kapulisan ug kagamhanan sa Dakbayan sa Cebu nga malinawon ug malampuson ang siyam ka adlaw nga relihiyosong tradisyon sa Pasko. Mato ni Konsehal Joel Garganera, Deputy Implementer sa Interagency Task Force sa Cebu City, nga nakatunra nga tungadto ang mga tao nga nanimba sa pagsunod sa health protocol. Sa kahapsay, makatabang kini aron mamahimong sumbanan sa relihiyosong kalihukan sa kapistahan usab ni Senyor Santo Niño karong Enero. Dugang sa konsehal, nakatabang og dako ang pagpasabo sa nanimba ug sa publiko sa kaimportante nganong mutuman sa health protocol. Samtang, gipainomduman ni Konsehal Dave Tumulak, ang chairman sa Committee on Disaster Risk Reduction ang publiko, nga sa sud sa balay lang sa ulugon ang Pasko. Limitado sab hangtod sa alas 10 sa gabi ilang ang kalingawan, sud sa mga panimay sama sa pagkaraoke. Mato ni Tumulak, adunay anti-noise ordinance ang syudad sa Cebu. Iyang gihangyo ang mga gun holder nga likayan ang pagpabuto gamit ang ilang mga armas aron way madisgrasya. Uban ni Rod Prado, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Mga pasahero sa Cebu North Bus Terminal nabuwad sa init kaganiha samtang nagpaabot sa ilang kasakyan. Panawagan nila kabutangan ug tarong nga kapasilungan aron mahiluna sila samtang nagpaabot. Ang report ni Nico Sereno.
Sa naglagiti nga kainit sa adlaw, nagkugi kini mga pasahero nga paingon sa norte. Taas ang pila sa mga tao nga manguliay sa ilang mga lugar, maong taod-taod ang ilang pagpinaabot. Limitado ra ang tent sa terminal nga naa sa parking lot sa usa ka mall sa reclamation area. Knowing nga ka na ang naamay ka ng special holidays, ganyan, long weekend, dapat ang government as well as ang nag-manage dire, mo prepare good sila for sa comfortable sa mga pasyente, sa mga pasahero. Especially sa katong ka ng mga senior citizens, na mga bata, yung sa katong nalilay priority, basic na kain na, nga needs. Init, oy. Init, okay ra. Walang palandong dito. Wala na lang, kayong linya man. Maulahin niya ko. Ngayon, mauna ta dirig sagkay, pero maabot tag sayo dito. May pipila ka rota sab nga nadugay pagbalik ang bus, maong pipila ka oras ang pinaabot sa mga pasahero. Hinuon nakasakay rasab sila. Ipaningot kay ko. Nya karon sa ruwa mga sab ni tabuas sa ruwa mga poy bantayan. Naantay katamba kay nila sab ni. Pabuhat lamis init. Nya so, abot ang alas 12 ani, abot na ito alas 7 ng gabi. Wala ang manager sa terminal pag-adto sa GMA Regional TV apan nahinabi namo ang pipila ka staff. Plano nila nga punan ang mga tent sa dapit. Samtang ang mga staff sa LTFRB7 mihimo sab og unit inspection sa tanan nga mga buses kung roadworthy ba kini. May checklist sila nga gisusi kung kumpleto ba sa tanan nga mga buses, una padaganon. Nami checklist sa ilang mga parts. Among i-check kung kumpleto ba ni function ba. Kung in kaso may kuwang sir, dili makabiyahe. Dili sir. Kay amo man silang isyuhan og sumon. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Pipila ka mga mall sa Dakban sa Talisay gidagsa sa mga mamalitay nining bispira sa Pasko. Subay na gihigpitan sa dakbayan ang pagpatuman sa mga health protocols. Si Faye Marie Dumabok sa report. Holiday man apan kining task force sa Talisay City Government, kapulisan ug kabumbiruhan nagtinabangay aron pagiya sa mga tao ilabi na sa mga nangumpra sa mga mall. Gibuyag usab sa task force ang mga nagpark sa sidewalk. Giyang usab ang mga namaligya sa pagsibog aron dili makaali sa mga tao nga galinya gawa sa mall ug dili usab makaali sa mga tao nga nanglakaw. Ma-address ni mga health protocols. So usa sa among gimintayan kini mga mamaligya ay og mga tinda diha sa ato ang kadalanan da sa sidewalk. Kay kung naa na sila, nagako sila og congestion sa mga tao. Gawas sa usa sa mga mall sa dakbayan sa Talisay, kining taas nga linya sa mga tao, ang uban nagkapundok nakadapit usab sa pagtaga sa task force. Tungo sa dagsa sa mga mamalitay sa mga mall dinhi sa dakbayan sa Talisay, sama lang dinhi sa barangay Tabuno, dili lang mga gwardya ang nipatungan sa social distancing ni mga mamalitay nga buot musud sa mall apan lakip na ang kadang ahensya sa gobyerno sama lang sa BFP, PNP ug uban pang sakop sa task force sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay. Gani kining pultahan alang lang unta sa exit apan gihimo na usab nga entrance. Ang security officer mihangyo sa task force ug kapulisan nga tabangan sila kay uban dili na motuman sa social distancing. Kaghapon gyud mao gyud nakita og nasorbehan sa ato ang task force na sa kadaghan sa mga tao kay ang ilang feedback doon namang gyud matawag na to fake news nga manira ang merkado ug ang mga malls bisag holiday or Pasko. Naaga po na itong grupo, pagmintinar sa kalimpyo o sa pagdili sa mga mindahay sa sidewalk. I-full force na to ang atong mga personnel dinhi. So mo na itong gihimo karon ma'am, gikan dito sa may flyover, ato dito sa Robinson, ato yung gikuan nagikatag na to itong personnel. Among gi-full force gyud kay social distancing. Naka-standby usab ang Talisay City Disaster Risk Reduction Team aron makarespondi dayon lakip na ang ilang ambulansya kung gikinahanglan. Anaw usab ang mga sakop sa City Toda nagman sa mga sakyanan aron maminusan ang paghuot sa trapiko. Uban ni Renante Quiñones, ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Kanhi Cebu 4th District Congressman Bohol sa Limbangon mipanaw na gumikan sa dugay niyang pagpakibatok sa lung cancer. Karong alas 3 ng sa hapon mipanaw ang kanhi opisyal dito sa St. Luke sa Kauluhan. Gikonfirmar kini pinagi social media accounts yang anak nga si kanhi board member Councilor Francis sa Limbangon og sayang maguwang mismo nga si Marikita sa Limbangon na Leong. Matod ni Leong nga gihatagan na unta o gitagalan na og 3 ka buwan si Bohol sa Limbangon apan nakigbiso gihapon kini og miabot nining adlaw karon usa siya mitaliwan. Ang 75 anyos kampiyon sa public service og visionary dito sa norte. Danawagan ng pipila ka mga opisyal sa pagampo sa publiko sa kamatayon ni Bohol sa Limbangon. Pamilya sa usas mga biktima sa tabong landslide sa Carmen Copper Corporation sa Dakbayan Toledo na nawagan og gustisya nga nagpatabang sila nga mahatagan og disente nga lubong ang ilang padre di pamilya. Ang report ni Marie Dumabok. Ang ikaupat nga nakuha diha sa incident area niadtong Disyembre 22, giila nga si Junicio Labang, taga-uling, syudad sa Naga. Matod sa usa sa giisip ng anak ni Labang nga si Bernadette, nga tulo na katuig na kining nagtrabaho sa Carmen Copper Corporation, isip backhoe operator, ubos sa usa ka kumpanya nga nagsilbing subcontractor. Hangtod ning higayuna, giangkon niya sa GMA TV Balitang Bisdak, nga lisod dawaton sa ilang pamilya ang nahitabo sa giisip nila nga provider. Ilabi na ning kapaskuhan. Hustisya ang ilang panawagan, patubago ng safety officer o guban pang opisyal sa mining operation. Nangamo ang panawagan, ma'am, hustisya para sa akong papa. Kaya if nakakita mo sa video, makita din niyo mga dako jud kayo lapses ang safety officer na. Ang among panawagan nga unta, kung kinsa ang safety officer or kinsa ang responsible nga person ato, dapat gid siyang manubag sa nahitabo kay dili lang sa akong papa, daghan ni ang nawad-an og pamilya. Samtang giangkon sa pamilya ni Labang nga hangtod karon way nadawat nga tabang gikan sa mining company ug sa kumpanya nga subcontractor. Gani bisan lungon wa pa mabayri. Ang incident man nahitabo during working hours, operation hour, so it means responsibility nga sa company. Ang whatever expenses, burial, anything, lahat din ng responsibility, ma'am. If dili ko mag-follow up dito sa kanang murag forma nilang papa, dili sila mo respond sa ako ang mga messages. Na baka na murag kuwang ang ilang sympathy, kuwang ang ilang financial support sa amoa. Even ang wala pa sila natabang na mo. Sa gihatag nga kasayuran sa Carmen Copper Corporation, nga nagpadayon pang ilang pagpadangat ug assistance sa mga pamilya sa biktima. Samtang, matod sa kapulisan sa Toledo City, nga pabiling gipangita pa ang unom ka mga trabahante nga biktima sa landslide. Sa pagkakaroon, 4 pa ka mga patayng lawas ang nakitaan. Uba ni Cleofer Lumayag. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Sa lalawigan sa Negros Oriental, laing duha ang nakalas sumantakbuhi sa COVID-19. Sa report sa Negros Oriental Provincial Health Office, unang nakalas ang 91 anyos nga nagpositibo sa COVID-19. Nakalas usab ang 65 anyos sa usa ka pribadong ospital sa Dumaguete City sa miaging adlaw. Gipa-cremate dayon ang patayng lawas sa duha subay sa dagda sa Department of Health. Tungod nini, 27 na ang mga nakalas sa COVID-19 sa tibok lalawigan. Sa pagkakaroon, maabot na sa 874 ang total COVID cases sa probinsya. 696 nini ang total recovery, samtang 151 ang active cases. Taliwasan na sinating krisis tungod sa pandemya, pipila ka mga sakop sa usa ka fraternity sa syudad sa Cebu nagpadayon sa pag-#spreadkindness. Gatusan ka mga pamilya sa daplin sa daan sa downtown area ning Dakbayan sa Cebu nakadawat og pack meals nga fried chicken ug spaghetti. Lakip na ang bottled water. Alang sa maong grupo nga ning panahon sa pandemya, mas angay ang pagtinabangay. Ilabi na nga naatol usab karon sa Pasko. Ang maong grupo mipasiugda niini matag tuig sud na sa dugay nga katuigan diha sa ilang padayong pag-#spreadkindness.
ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Law kinatong latest weather update karong Christmas Eve, Thursday, December 24, 2020. Base sa atong satellite image, padayon natong gimonitor ang cloud cluster naa sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility ug naa sa silangan sa Mindanao. Amihan or northeast monsoon ang nakaapekto sa may extreme northern Luzon. Ang weather condition sa tibuok sa Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro, in general makasinatit ang maayong tempo ng panahon. Gawas ini na ay mga patak-patak na mga pag-uwan tungod kini sa mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories ug sa latest development kining cloud cluster. Ug mga adlaw, December 25 ug sa weekend, expected nato makasinatit ang mga pag-uwan ug pagpanugdog og kilat tungod kini sa extension or trough na posibleng mahimo na low pressure area ug ang tail end ng frontal system. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories, rainfall advisories ug sa mga heavy rainfall warnings. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Iclarino ang inyong forecaster ug sa tanan gikan diri sa Visayas Pag-asa Regional Services Division. Mayong adlaw, happy and safe Merry Christmas sa tanan. Mga manindahay og pabuto sa dakbayan sa Lapu-Lapu nagmingaw. Bisan pa sa bispira sa Pasko, si Luan Mirondina sa report. Nagminghoy ang mga manindahay ug pabuto dinhi sa Barangay Babag tungod kay menos ang ilang mga halin. Gani gitaparan na lang ni Hilda Mustafa og buko juice ug saging ang stall niya sa pabuto aron lang may halin. Kani adlaw wa tanawa murag dili Pasko. Murag dili 24. Mingaw sa nga tanan wa gitang tikaw-tikaw na pila ka buk. Laktaw-laktaw lang. Ni ako sukad gani bundag wa pa koy uno. May pa akong buko akong saging halin pa. Pasado alas 11 ganihang buntag, may pipila ka mga customers nga among naabtan. Sama ni Fortunato Bagyo, nga bisan pamansa na sinating pandemya, migahin o gamayng budget sa pabuto. Basta malingaw lang po ang among mga bata sa kuan kundok. Murang gini kalipay nila po. Ana, pero kwitis gyud dili gimi ana kay delikado magkon kay simbak po yung mahug sa atop. Nagbuto dito masunog. Ganiha, mipahigayon usab ug hiniusang inspeksyon ang mga sakop sa Lapu-Lapu City Fire District ug Lapu-Lapu City Police sa mga stall sa pabuto sa Barangay Babag. Hinuon na suta sa mga otoridad nga compliant man sa mga lagda ang mga manindahay ug pabuto ug gituman usab niini ang mga health protocols. Apan sa gihapon, may pahimangno ang taga Bureau of Fire ngadto sa publiko ning pagsaulog nato sa Pasko. Kinahanglan sad nga before ta matulog ato yung siguroon nga na atong napalong tanan nga mga Christmas lights and Christmas decor kay maog yun ay kasagaran nga mahinungdan sa sunog. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Nining katapos ang adlaw sa Misa de Gallo ang team moderator sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus dinhi sa Dakbayan Sugbo mapasalamaton nga inanay ng pagsagop sa mga manimba sa minimum health protocol. Ang report ni Nico Serino. Sa pagsugod sa Misa de Gallo, ingon ini kadasok ang mga nanimba sa St. Therese Parish sa Lahog. Gani na balaka ang kagamhanan sa dakbayan nga magtakod-takod ang COVID-19 tungod kay wala na mapatuman ang mga minimum health protocol. Apan sa katapusan nga Misa de Gallo, gipakita ang kausaban sa mga manimbahay nga mituman na sa physical distancing. Sa iyang wali, gipalanog ni Monsignor Guillermo Gore, team moderator, ang pagpadayag sa pagtuo sa mga parokyano ngadto sa Dios pinaagi sa pagtahod sa mga lagda sa kagamhanan. We become disciplined because we love each other. We love life. We love the gift of life that God has shared to us. Samtang sa mitumausab nga mga balita sa kahiwian ug pagpangawkaw sa kagamhanan, gipadayag ni Gore katungdanan sa simbahan ug sa katawhan ang pagbadlong sa mga naa sa kagamhanan nga nalambigit niini. Subay kini sa dugay ng pagtulunan sa simbahan. Apan gipadayag niya nga kun mubadlong man sa kahiwian, angayan lang nga ubanan sa pagtahod.
At times, the church is called to bear witness to Christ by taking courageous and prophetic stands in the face of the corruption of political or economic power. Mapasalamaton ang kaparian sa kapulisan nga miabag sa mga youth volunteer aron mapasayon ug mahanay ang pagpatuman sa minimum health protocol sa sulod ug gawas sa simbahan. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mingaw na ang Cebu South Bus Terminal karong hapon sukwahi kagahapong adlaw nga moiting pauli sa mga tawo ngadto sa ilang kalungsuran. Adunay daghang mga bus nga nagpaabot sa terminal apan nihit na ang mga pasahero. Ang ubang mga pasahero karon lang nakahigayon sanglit mao pa man ang pagkahuman sa ilang duty sa trabaho. Hagipot naman sa oras apan malaumod nga makaabot sa dili pa mo hagtok ang oras sa Pasko karong tungang gabii aron makauban ang ilang mga mahal sa kinabuhi. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mga doktor, ipahimangno batok sa mga magpalabi og inom karong panahon sa Pasko. Aron malikayan na kining gitawag og holiday heart syndrome. Moderate lang yun ang pag-inom kuno gihapon aron di maapektuhan ang panglawas. Ang report din Nico Sereno. Busy kining 6-wheeler truck nga mag-deliver og mga ilimnon dihang among naabtan sa reclamation area sa Mandawi. Daghan sab ang miambit og namalit gikan sa truck kay mas ubos ang presyo niini. Ibaligya rasab nila kini ug ang uban konsumo karong Pasko. Oh, sa among tindahan ni. Tindahan daghan sang mamalit? Oh, daghan sa pero tago sa dinon. Oo. Mara. Di man pwede mo kuan sa gawas. Oh, di man pwede sa gawas. Sa balay-balay ra. Matod sa salesman, karong panahona, daghan kaayo ang namalit og beer. Gani udto pa lang, hapit na mahurot ang ilang karga nga 500 ka case niini. Nisaka gid ang halin. Daghan gid kababa. Oh, kay for example, like this kinay kadung naman mi reload. Oo. Na gamay na lang kay nabilin. Oo. So maghapot ta sad mi. Apan pahimangno sa mga doktor sa mga dili makalikay og inom karong panahona, hinay-hinay lang. Sa interview sa GMA Regional TV Live, gipasabot sa cardiologist nga si Dr. Brett Batoktoy, posibleng magka-holiday heart syndrome tungod sa binge drinking o kalit og sobra nga pag-inom karong panahona. Palpitations ang sagad maobserbahan sa pasyente niini. Pwede po na siya nga mawala ang pag-iyaha. So pwede siya nga maghingan lang heart failure. Okay? Then kada po kay irregular iyang beating Sir Nico, irregular dili kayo maayo ang circulation, makakos po na siya og stroke no sa atong ubang mga pasyente. Gawas niini, daghan sab ang long-term effects ang sobrang alcohol sa lawas. Usa sa organ nga grabing maapektuhan ang atay o liver. Naatay alcoholic hepatitis. Ang mas common is kanang gitawag natong alcoholic liver disease. Sa dinugay-dugay nga ininom. Okay, kay wa may bation lagi, patuyang lagi non. In 10 to 15 years, madaya na ang atay o kuyos, mahimo na siyang alcoholic liver disease, maabot na siya kanang gitawag og cirrhosis. Matod sa doktor, dunay allowable limit sa alcohol sa usa ka tawo kada adlaw, 40 grams sa lalaki ug 20 grams sa babay. Ang 40 grams sa alcohol para sa lalaki tulo ka can sa beer, usa og tunga sa mga babay. Samtang tulo ka baso sa wine alang sa mga lalaki ug katunga alang sa mga babay. Mas menos rasab ang limit sa hard liquor nga shot lang ang angayang kwentada, tulo sa mga lalaki ug usa og tunga sa mga babay. Labi na karong panahon sa COVID-19, hingpit nga gidiscourage sa mga doktor ang pagpakigtagay pinaagi sa gunner o pagsaw og baso kon mag-inom. Kung kinahanglan kita mag-inom, magtapok-tapok tungod kay Pasko lagi, ang recommended is walay tagay, walay sharing, bring your own baso, bring your own botilya. No, man sa na reason nga nang mag-spread ang hepatitis A kay mag-share. Hasta sad si Mr. COVID mo share sa siyang apil. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Dagsa ang mga mangumprahay sa merkado publiko sa Mandawi nining bispera sa Pasko. Pabiling gipahugta ng mga protokol aron mapatuman taliwa sa hulga sa COVID-19.
Una, makasud sa merkado adunay temperature monitoring ug mga isab og quarantine pass gikan sa mga mangumprahay. Gihangop sa pipila ka mga manindahay ang daghan sa mga tao aron makabawi-bawi sa ilang halin. Mo sa mga tindera sukad nga nagka-COVID o gischedule kada barangay matag adlaw ang pagpangumpra minus ra gyud kuno ang ilang customer. Ang Mandawi City Enforcement Unit hugot sab nga nagmonitor sa pagtuman sa health protocol. Mga kapuso, adunay pag-hashtag spread kindness ang kabatan-unan karon sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus. Karong Kapaskuhan, adunay madawat nga regalo ang labing mga nanginahanglan sa parokya. Sa maong programa sa Parish Youth, gihatagan og higayon ang mga parokyano nga makapaambit sa mga grasya nga ilang nadawat ngadto sa labing mga nanginahanglan nga mga parokyano sa St. Therese. Sa maong programa, ang parokyano nga gusto mohatag, mopalit lang og gift pack nga mobalor og tag 250 pesos alang sa mga dagko. Samtang tag 150 pesos usab alang sa mga bata. Idungan kini paghalad atol sa siyam kaadlaw nga offertory sa Misa de Gallo. Ang unsa may ilang mahipos mao'y iapod-apod sa napilian nila nga mga beneficiaries. Mga kapuso, yung makita kining mong episode sa official website si GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitaha usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV o gi-click ang subscribe button alang sa mga init ug nagunang mga balita o kasayuran gikan dinhi sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro. Ug wala nang tulugan, sugato na nato ang Pasko karong gabi. Maayong hapon o maayong Pasko mga kapuso.